Ang ato Ginoo mga igsoon nihilak siya diha sa iyang pagpanagna sa paggunob sa Jerusalem. Diin walay usa ka mang bato nga mahibili niini. Isip siya usa ka Hudeo, ang kasing-kasing ni Jesus mga igsoon natandog kini pinagi sa iyang panglantaw kung unsang mahitabo sa Jerusalem. Ni atong inunduman mga igsoon, ang Jerusalem mao kining labing manindot nga monumento sa matag Hudeo diha sa ilang paglaom o diha sa ilang pagtuo. Kini nahitabo ni atong tuig, no? 70 AD, no? Sa diha nga ang opisyal nga Romano si Titus niasdang sa syudad sa Jerusalem o gibungkag nila ang manindot nga templo sa Jerusalem. Samtang nagpaabot ang Mesiyas, ang kasing-kasing ni Jesus nasubo sa iyang mga piniling katawhan, kaya nahimo silang pakyas sa pagkaamgo sa pag-abot sa manluluwas sa Mesiyas. Mga igsoon ni Kristo, labaw pa sa historical nga makapatandog nga account mahitungod sa paghilak ni Jesus sa Jerusalem. Duha ka punto nga ato pamalandungan karon. Una, nga si Jesus nahigugma kanaton tanan. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan, na dito sa Ebanghelyo nga si Jesus nihilak alang sa kamatayon ni Lazarus. Tungod sa iyang tiunay nga paghigugma kang Lazaro, isip usa ka timaan nga sila suod o higala. Kanang magbangutan ta mga igsuon, magapatandog kini kung usa ka tawo nga suod kay nato duol sa itong kasing-kasing nahitabuan. No? Dili kita mohilak mga igsuon kang bisan kinsa nga dili nato suod kaayo. No? Kung si Jesus mga igsuon naghilak siya sa katawhan sa Jerusalem, tungod kay tiunay kinuod gayon ang pangandoy ni Jesus alang kanila, alang sa ilang kaayuhan ug alang sa ilang kaluwasan. Ang mga luha ni Jesus mga igsuon maghatag kini kanato og panglantaw, no? Kung unsa diha ang sulod sa kasing-kasing ni Jesus ug unsa ang kasing-kasing sa Dios. Kay unsa man ang kasing-kasing sa Ginoo? Gugma. Ang Ginoo nahigugma sa katawhan. Lakip kini kanimo ug ako. Ikaduhang punto mga igsuon, ang atong kalinaw way lain si Jesus. Si Jesus mga igsuon ang prinsipe sa kalinaw. Pinagi sa iyang pagwali, pinagi sa iyang makapangangha nga mga binuhatan, pinagi sa iyang grasya sa kapasayloan, o pinagi sa mga sakramento, si Jesus nagbisita kanato uban sa iyang kalinaw, uban sa iyang Dios nun nga panaad, bisan unsa pa. Ug mao kini ang shalom, ang kalinaw. Mao kini ang buhat o bunga sa Ginoo sa iyang pagpangama kanato diha sa itong kinabuhi o diha sa itong istorya sa kinabuhi. Kung atong sination pag-ayo ang mga katawhan sa panahon ni Jesus, ang mga Hudeo, nangita sila og kalinaw. Apan ilang kalinaw dito gipangita nila sa natad sa politika.
Apan diha sa kamatuoran sa Dios nga mao ang tinubdan nga kalinaw, ang mga Hudiyo, mga igsuon nangita kung asa kini o dinhin naglangkob sa mga pangulo, sa mga relihiyoso o sa hinahinay. Nilingi sila sa paglaom sa kalinaw sa politika, isip kompromiso, no? Ngadto sa usag-usa og solusyon kung unsa gayod ang kalinaw. Sama sa mga Hudiyo, mga igsuon, kita usab nangita og kalinaw bisan asa. Pwede sa politika, pwede sa natad sa ekonomiya, nga aron makabot na tong kalinaw. Apan ang tiunay nga kalinaw, true peace is in the heart, inside us. Ang kalinaw, anaa sa atong kasing-kasing, anaa sa atong kinahiladman. Ang tiunay nga kalinaw, kani siya, o dili mahitabo, kung wala diha sa atong espiritualidad, o wala pagsinati sa gugma sa Dios. Amen.